Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. So, salamat kay Obre, oy. Ato na ko ha. Pag-amping, Obre, ha? Magamping ko para ni mo agapito. Agay, kagilog. Nang dolor. Ato sa ko nang. Ay, natog naman dinis ng dolor. Natugo na sila lalolor kay taas man kunig sugar. Pero, sigihan pa siya injection sa nurse. Aron maubos ang iyang sugar. Bantayanan yun kaayo ng ingon ana agapito. Sige ha. Ato sa ko. Pero mubalik na ko dayon din hi. Awan sa man doon na kay pada? Naunta, Unsa man na? dadaan niya kung kasing-kasing, iuban bisag asa ka pa ingon. Sunog? Ubay-ubay naman itong niagi din hisbay ng mga trucks bumbiro. Asa ka napita ang sunog? Manawag ko sa fire station. Aron nga may bawo kong asa napita ang sunog. Dako siguro mo sunog kay ang mga dagkong fire trucks man tong katong nagsunod-sunod og agi din eh. Kulbaan ko. Manawag ko sa akong amigo nga bumbero nga si Joel Badadaan. Bana ni Mimira Ganas. Ubre! Tabangi ko! Ikay ko ni si Dixon sa laladulur kay ako siyang kuguson! Aron makagawas na din sa ospital! Agapito. Kaniyot sakit ang tangon ako ang gisagitan sa dextrose. Sige na. Alsahanas ng dolor. Padali. Ubre! Ops! Daot na ni Slala pero bukat man di ay! Paghinay lang ha, agapito. Hayang laladulur nahinanok pa man! Nagtuo siguro na siyang nagsakay ni si Doyan! Ayaw na pagsigig tabi, agapito. Pag-focus na si mo pagkugos si mong lula kay daghan betag masugatan nga mga tao nga nagdinaganay. Tinuo ko. Ang ospital na may matanganan ng dolor. Mauwi na sunog. Magdali ko. Muadto ko sa ospital. Asa magtambo gawas, Ubre? Huwag ko masuhito ini ospitala, agapito. Amo sunulitaan ng mga tao! Sige, kumusta silang dolor? Natuo pa man gyapon eh! Ginoo ko. Ayaw taon migpasagti. Sinyo sa ninyo, maluoy ka na mong tanan! Pagawasa kami, luwasa kami! Maluoy ka, Senyor Santo Niño! Kakapoy ba ni mong padoolong silintoy, eh? Tanong ka? Ha? Is-iski? Ha? Iski. Sapot-sapot ka man? Pati ang cellphone mong ipalit. Iski pa kaya. Bayan ni mo. O sabay nakabati ka ganindot, anak, mahalon na, mahalon. Malon lagi. Pero di ko ganala na. Ha? Paano di ka ganahan? Para Ay. sa nag-precious tintirintin. Bayan ni mo, oy. Kamay screen. Gamay. Ikaw magkataro nga nagduwa sa cellphone. Baya. Para duwar rin mo gusto. Oh God. Rumalingaw ko ba? Kaunad ba? Tagsar kay ka ang poli na sa ato niya. Datatag cellphone nga kamay screen. Kanang dako dad. Naibaw pa lang di ay ko nga mag-game sa day ka Clintoy. May pag-ipalitan di kag cellphone nga 14 inches. 14 inches? Oh. TV naman dad. Nera ko doon sa ospital. Manawag ko. Daniel ko mapark kay di naman pasudlan pa ingon sa ospital. Sinang dolor. Di na ba siya makabarog? Si Kapito. Ayun makaniya dadas ng dolor. Kaluis mga tao nga ako masugatan. Nag-ihes lagluwas ilang mga pasyente. Lord,
Silo ang tanan sa among mga sa. Kuno nga naging kayo. Maluoy ka. Libre, doon lang tas kawas. Pagdali! Oo, Agapito. Agapito! Nagdolor! May nagsangpit man nimo, Agapito. Agapito! Oh, Si Ronaldo karon! Sir, eh! Unsa man, mo man ginagawa, Clintoy? Asam ka, Dad? Manulis! Katawa ko. Nag-joke ka, Dad? Nag-joke ka? Wa, manulis ko. Aron makapalit ko sa cellphone nga mahalon nga imong gusto. Aw, angayan. Usa nga yan? Angayan kang manulis, Dad, kay tulisan kang dagway. Maayo kay nakagawas mo. Naning kamot gud mi, sir. Kung wa pa ni si, obre, makalisod yung kong daan ng laladolor. Oo, maugyod. Bahalag bugat og kagnis laladolor. Importante nga, maluwas na mo siya. Agapito, naikatrio nga bakante. Ibutang sa nasinang dulor. Bitaw, Agapito. Sige kag kugo sa imong lula, eh. Mamuy po yung imong bukton. Muy po, sir, oy. Pero ako lang kay gwanta kay lablab man ako kay si Lola. Nagkaanam na hinoon og kapawong ang kayo. Kay daghan mga fire trucks ang napasirit sa tubig. Mga dagko pagid nga mga fire truck, sir. Maugyod. Usa kay sirdanan sa mga sunog. Lagmit, sir, si Ronaldo, letter S. Ha? Wala mi akong joke, sir, oy. Sorry. Uy, baya. O di nga busy og traffic kay doon na rin sunog. Hospital ba yun? Pastilan. Uy, ang mga pasyente luoy kayo. Baya, go na ang suga. Askan daghan ang pasyente nga raas gawa sa ospital. Luya tanaw nila. Napawong na gyud. Salamat ni mo, Senyor Santo Niño. Ala. Nagmata ka na, laladolor. Nagdamgo ko. Naay sonog. Naagi sunog, laladolor. Naa. Butangi ka, dolor. Kumusta lang ako gisugo nimo? Unsa? CCTV kamera? Nganong nabalaka ka man anang CCTV nga nasa sud og gawas sa jewelry store? Naama ka diha, ikaw na'y mahibaw nga mutabo na aron dili mi makita. O abi nagug-bright ka, abugo ka man di ay. Buhata ang angay mong buhaton kay membro ka sa akong grupo ug ikaw ang among gisaligan. Nabalaka mahinuon siya kay na CCTV kamera. Unyag na CCTV dinilanday sa mangitag pagi nga tabunan niya ni. Agaga. Gagang bayana. Dili pa makabalik pagsud sa ospital ang mga pasyente kay delikado pa man sa sud. Onya, sir? Maghuwat og signal kung asa ibalhin ang mga pasyente. Ay, pasilan. Naunsa na ba yan ni Pilipinas? Daghang nga katalagman ang nahiaguman. Gikan sa linog, baha nga daghang mga taong nabiktima. Unya karon, sunog na sab ni dako nga ospital. Mga pagsuway rin tanan, sir. Mao gyud, Agapito. Uy, hala. Ang ospital nga gi-admitan ni Madi Dolor, mao day nasunog gahapon. Siya.
Sige mo ba siya? Chika niya. Ay, nakakita ko, Stevie. Ipagbidyohan ang mga tao, ingon man ang mga pasyente. Pero wa ko makakita ni Madidolor na ako. Ay, Ginoo ko in town. Luwas ba kaha si Madidolor na ako? Lord, pasaylua si Madidolor sa iyang mga sa, Lord. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!